Angkon ang duha ka bata nga nakaita sila sa paghilak sa birhen og dugo. Serino Talyada sa TV Patrol Exclusive. Dinihis sa gamayng parokya ni San Martin de Porres sa barangay Ilihan sa lungsod sa Tabogon, amihanang Sugbo, way puas sa pagbisita ang mataw. Sa kumbento na himutang ang rebulto sa Immaculate Heart of Mary, nga giingong naghilak og dugo. Antigo na ang maong rebulto, ug napaksit na ang panit ini. Apan tataw sa mga mata sa rebulto ang mga lama sa luha nga gituohang dugo. Kining duha ka bata, si Bernadette ug Roxanne, ang nakakita. Hunyo 18 ning buwana dihang nahitabo ang giingong milagro. Way hunong sa paghilak si Bernadette sa pagsaysay ug sa siya kaswerte. Pero nakasulti ko sa kong galingon niya. Mas maayo pa dyan nga. Mag-ampo na lang ko sa rosaryo kasi buhaton pa na ako kung ipangbuhat ito sa muas, sa pako sa syudad, sa karang pang panahon. Nakasulti ko nga kasi sa akong mga gibinuan dito sa syudad, may pay, i-ampo na lang akong rosaryo. Alang nila sila ang gitugyanan sa birhen nga magsabuag sa maayong balita. Magpaampo siya. Kaya daghan na ba ayaw ron nga wala na mag-ampo. Kami siguro yung gamitong instrumento para magpaampo siya nga Santos nga Rosario. Matod sa mamulupyo, mensahe sa pagbalik sa Ginoo ang hatod sa birhen sa ilang parokya. Labi na kay inanay nga ni palayo sa simbahan ang ubang parokyano. Kahibaw na ako nga kanang kuan niya, gitabangan jud niya answer sa pangutana namo nga mobalik sa Ginoo. Kay maramang gyud ta kay masakitan na mami maghunahuna ba nga si Father kada humili niya iya ginang ikuan nga unta bisag taga-agahinan lang namo og oras. Sila lang ka minutos ang gipangayon niya wa gyud bay manalinghog ba. Nituod jud ko nga nagmilagro gid siya kay naaman jud ko nakita niya nga kanang pagtuo sa iyang luha dugo. Gipasabot hinuon sa Cura Paroko Father Nestor Soriano, di pa makonpermar sa simbahan ang katinuod sa giingong milagro, apan naghatod kini og senyales sa mga tao. As a reminder para sa tanan, ang mga katawhan, alang sa tuang repentance o prayers ni Alde, no? Kaya murag mamanay kuwang yun, no? Sa tibuok, no? Sa katawhan. Matod sa Cura Paroko, gipahibaw na niya ang Archdiocese sa Sugbo aron sa pagtanaw sa giingong milagro sa birhen. Dili na bag-o ang mga ini nga panghitabo sa simbahan, ang pagpakita sa birhen ngadto sa mga bata o ang paghilak og dugo. Apan labaw nga mas gipahimugatan sa maong panghitabo ang pagpukaw sa nga bugnaw na nga pagtuo sa katawhan ngadto sa labaw nga makagagahom. Reno Talyada, ABS-CBN News.